Badi, lutong ko ni. Pero ang ginamos. Ang kamatis. Kaya para lami ba? Sibuyas dahon na. Lami ba? Right. Mana siya mga badi? Ano mga lamas niya? Kalamasan na siya mga badi. Lew-lew, mag-init na. Kamatis. Sibuyas. Ito na sibuyas na ito na maluto. Dito siya mga badi. Huwag ang ginamos. And then nagtuog brown sugar mga badi, brown sugar. Para namit ang iyang templada. Parat man ginamos, diba? Namit na yun ang karat pinigsahaw. Magkaoy nga ni karon pa magkalagay. Mga badi, namit tayo mga badi. Namit tayo. Tinuon din ang imo ba? Mga badi, luto na. Sanlagon ang rice mga badi. Ito ang gilutuan ni ginamos. Ano yung gilutuan atong ginamos? Diba?
Bade manya po na ta. Adobong manok. Isda pinirito, yan ay suka, nahalang. O katong ginamos nga akong giluto. Malamami kay mga badi. Yapon yapon. Yan na mga badi, mga aon na ta. Kaya gutom na ko. Ginamos. Kalami. Kinamutong pa yun. Sakto pagkabutang. Huwag niya maganda na ako ng asukal. Para bisa para isda dan pinirito. Dami rin ang ginamos mga ba, diba? Dami ang ginamos basta lutuod. Suka nga na sili. Kalau open na tabi, kailangan ito ng adobong manok. Okay. Siya. Ramai ang ginamo. What? Wala pa. Ubas ang ginamos. Huwag na bilin.